Ikaw! Oh, May gabi na. oh, magabi. Long time no see man. Ba't now sinaw? Sus, kaita. Wala dyan kapakita na ko, migo. Ano, mamigo? Nag-aarin ako. Kuha na. Di upuno ka na. Ingon sa to yung kauban. Pulis ha. Dako kitong daog lapo. Gusto may dagaan? Pitrik. Ah, si Kami. Isa ba to? Si... Natagapan sa kuno ka 40. Ah, grabe, Sir Porcopio sa nagingon ni mo. At ko'y nasa gunin mo. Ah, Wa gani ko kadaog nga. Na hapit na ni kapatluno na kung so, si... liter sa akong purol. Nangumusta si Ingo Pisot ni mo? Oh. Ah, istorya ay sa Ingo Pisot, be. Kaya murag kinigibingaw tri mo. Ingo Pisot, tawagin niya to amigo, be. Si Kwan, si Migo Kulapo. Istorya mo. Oy, Iloy! Ilo, ano? Padol, dire. Ah. Padol, dire. Maura gyapon. Kumusta yung birthday? Mayo ra gyapon, nakapilaw ko kabunog. Nahulog? Oh, nahugo. Di wala sa. Naigos pa na, tiki-tiki. Ah, Dali ko yung rintoy. Wa mo po si... oh. Oh, oh, Oh. champion. Ay, war mo ko ng kampiyang. Ka naihap doon sapdos. Agahe ko na ka. Oh, Oh, kana open ni trabaho. Iyang barkada na karinderya. Salig ka mo. Dako yung karinderya. Ada ka babae kasir ko no? Ninduta. Ah, nindut. Ay, umot tinununan. Dakong sweldo. Iba mo ko na kamuluto. aw. Ah, kabaw ra. Oh. Oh, Siyempre. Isda. Okay, Migo, kabaw ra din kami ko. Opera di kami ko. 50,000 pesos. 50,000. yawa. 50,000. Yawa. 50,000 pesos. Ha? Kung makauyon, man. Pamintuhan na kami. Kumukauyon. Imo, 100,000. O kung may mintuhan ka. Sobra katunga ang minto. Tuhan ka. Sobra katunga ang minto. Yahaya. Dabaw ko unta suldo Ah. pulis. Dabaw ko unta suldo Ah. pulis. Tisa ra. Sa siumay stisa. Dapat sa siumay tisa. Kanan dia sama. Why tok pahay? Dapat sa wag tibag dumdum ka na migo. Ilinits. Ilinits ba? Dapit. Si Paema. Mamang bail eh. Pulis dia sa Chase. Ay, sus. Pulis sa Jess ra ko no. Tingnan lang si Manay Chris kay Beko makauyon ka na. O magkauyon ko no ka. Ay, sa'yo naman kayo. Ina unsa? Oh, Magluto ra ka o mga pinirito. Magprito ra ka. Isang unsang pinirito ka basta ipaluto na ka. Oh. Ah, Bisa unsa prito? pero na yung kondisyon ni ka. Ay kondisyon. Kondisyon. Ay kondisyon. Sa ka ni kondisyon. Kaproblema's kondisyon. Ay, oh. kaproblema. Prito ni Mami ko. Bukal mo na, bukal mo na tayo, no? Iya, balihon mo ng pinirito. Imo na siya kamuton, migo, kamuton. Oh. Kamuto nagprito. Ay, guys. Kiba ako, migo, bago-bago po. Oh. Kaya migo. 100,000 pesos. Ikaduhang buwan makauyonan ka 100,000 na. Pero mao lagi. Sige, migo, babay na, babay. Oh. Oh. Kasula to ata. At tayo. Diyos. Kaya ni mo? Inig bali ni mo sa pinirito, baka muton.
ang resulta na ang kamoto ko makapil sa pinirito. Yata, bukoy kagalan ko piso ta. Nakatonjo ka sa mangtas ni mo. Pero dako magsweldo, di man sa kabagmay. Tiyaw. Ako lagi sweldo pero duhay ray kapag tuahan na tuana. Tiyaw mo sa noog 50 mil ang first month mo. Ya kung mauyunan ka, hindi ka duha ka buwan na 100,000. Tunga, katunga. Katunga lagi ang resulta. Ma-scarface na sa dana. Ano man yung wala po na may natalis kamot. Di ba kaya, amigo? Di ka tadukbuk doon sa iro. Uy, na may pinirito. Damag ka din sa iro. Kaya naman ko piso. Inay na nga pisot sa, di ba kaya eh? Di ba kayo, init kayo, ang mantika. Init ang mantika. Di ba kaya, ina babay? Di ba kaya? Klaro. Ay, buhara. Di ba? Baka naalago. Oh, maganda. Ato na isumduman. Nga. Nga, ay.